Balinta guys kay nay mubo nga makaya ra. Isang ron. Nikalit uy. Guys, madyong gabi ninyo guys. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel. Karon guys, gabi una guys, nanuday ang kumbana. Sila sa igagaw. Then pakit-on muna mo guys sa ilang kuha sa dagat. Lami ka so guys. Lami makakaon na po mig presko nga seafoods na ay lambay, na ay shell nga imbaw, mga isda nga danggit. Mama wala Dili man na siya mamaak kung siya napoy kuan guys, napod kaya ng saingan ani ingkot ko nimo ani naapoy kuan guys, naapoy ka ng saingan ani kanang pasayan. Diyan guys, pakit-on mo na ko guys sa kuha sa kumbana yang sinuan. Dara guys, oh. Wow. Na kuan guys, na ay lambay. Unja karon ang lambay guys. Kuan day siya kanang ganing bidhan. Dara guys na. Dara guys. No guys. Dara guys na. Sus kinadaghanan na jud ni nga lambay guys, o kung mabuhi ni siya. Daghan kayo guys, oh. Kanang na to dana ma yang egg. Egg. Nya. Kuan guys, basta magkugi lang guys adto sa dagat. Wala mamig dagat guys. Kung magkugi lang, libreng sudan guys. Libre ang sudan basta kugihan ka mo adto sa dagat. Diba guys? Lami kayo guys. Makasudan jud guys basta magkugi. Siya ugma na namulutuon guys. Nagpalit na ikudaan og ice para isud sa ice bucket. Dara guys, bucket guys, oh. Abti kayo kung anak kakuha sa gaabli sa ice bucket guys. Dara kay waman gipandar agrip sa dito sa ang manghod guys. So nagpalit mi og ice bisod sa ice bucket kay haron og nay kuha ang papa ni Ise na ay sudlan aron dili mabaho ang kuha. So ug manalutuon guys, bawlang ug unsay buhaton ani ikaugma sabon ba or magkilaw na siya guys. Ayaw bibi kay kasaban ka ni tata na bi ikuan na adto kay ito nang isod sa kuan mayabo ibutang diha bibi, ibutang kay ato isod og plato ag kuan maling makuan na nimo cellphone oh matumban. Ayaw lingkuri maba anak badlungon kayo guys. Ay ari dili lagi hilabtan. Pading. Kay isod na mo plato guys ang kuan ang sinuan. Kay haron isod sa is bucket. Asa mo itong yatek sa bundik? Ay, kinaway dali? Ako lahatag. Kani among sudlan guys para isod sa ice bucket. Dali bibi. Atong kuanon itong ibalhin. Ayan guys, oh. Hinay-hinay ta guys. Kanay mga tunok guys. Lo. Kalami kayo ani guys. Pwede po ni siya kilawon o mapuhon guys. Kilaw-kilaw. Pwede po digsabaw pero makakaon ng mga bata guys. Ayaw pag-apil kay makatunok. Mayayay ka, matunok. Anak ko mama tunok. Tunok-tunok ang bibi na. Dili ko mama no. Ayaw sabaw. Nara guys, oh. Dagan-dagan po guys, oy.
Makasudan na pud ka adto guys. Kani po Oh, mama. kani imong kanon, aninikad. Si aninikad imong kanon ha. Si Ani Nikad. Kani po mama. Si aninikad ang kanon ni Bibi. Among isud sa Ano nga butong? na daghan-daghan pud guys uy. Sudan na ni. Basta Yummy kubihan. ang guys. Mm. Yummy ang fish. Oh, yummy ang fish guys. Ingon ang bibi na mo guys. Daran, human na. Wala na guys. Dara. Waya mo na oy, bato na. Dara guys. This is it. Dapat tanaw na. This is it. Ayo sa. Ana, nakatanaw. Tanaw ka. Ako la dama. Ana oh. Ako la. Bayabo. Hundok. I-open. Masud ba ni? Ay, dili masud. Ha, di masud guys. Lain lang, lain. Masudlan na to ani Bibi. Nga maigo Isud na laman na og silupin. Isud na to og silupin. Silupin na lang isudlan guys. Mag-cellophane na lang mi guys. I-open Bibi. Aw dili isa. Dali oh. Dari. Atong ibalhin dali. Among ibalhin na rin silupin guys kay ayaw. Gi, i-open. Ako'y huwad. Oh, da. Sarunga. Da ako assistant guys, oh. Akong anak ay! Ang anak may assistant guys. Very good kayo guys, oh. Okay. Mong gisodo kuan guys, silupin. Ayaw na. I-open na kuan, kari. Ang anak may assistant guys. Kung baby. Wait. Are. Hindi mo lang. Hindi kong punan guys. Yung kalit. Wait. Dapa. Ikaw na. Ato na. Ato nang arena sa soli butang bibi. Ka very good sa bibi hoy. Asa ko ka dali na. Ka very good sa akong bibi gyud. Ari na. Ayaw diha ato nang ibutang sa kanang kuan ari itungtong na to kuan tungtong to strapo. Tungtong na to aring trapo. Kay niya kabaton ni. Kabaton na gawa guys bakit guys so mi sudan. Kumapalibol ko mama. Okay, si Bibi ha. Lah, kuyawang Bibi oh. Lah, kuyawang Bibi oy. Sige. Babay sa kay ako kang videohan na. Hello guys, good morning. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon pong taga guys is February 25. So, karon kuan ko sa mga manok guys, gatuwa ko sa mga manok. Yung mga manok sumbana guys. Klaro kay against the light. Kuan. Kay luoy pud sila guys. Kuan guna sila diha guys oh. Bagsag ubang mga manok. Ning kuan siguro ning lakaw na. Kanila sa kugi mo anhig bunta guys. Mo kuan. Ngitag pagkaon. Ngayo diri. Kay dito sa atom na sila sa likod sa ila kamama maga manghop. Ngitagaan. Pagatagaan po na ako guys. Basta makit anak ko nga manhi. Mangitag pagkaon na mangayo. Na sila guys. Nandiya karon guys, pakit-on muna ko sa amo ang sinuan. Sinuan dara guys. Muni siya amo ang kuanon guys, tuwahon. Okay, so muni ang tuwahon karon. Nandiya napoy kilawon.
kuan ko guys, madto ko sa likod sa balay sa mama kay mga ko kamunggay kanang sibuyas dahonan og tangad kay namoy tanom adto sibuyas dahonan guys. Kanang gapabilin pa entaw buhi bisag dugay na wa na timan kay napuno nagsagbot, napuno nag kanang hibi-hibi, kanang hibi-hibi diri sa muangan. Pero ang kuan na makahiya kana bang tikamo nimo ang dahon mo kuan mo tikyo pag yang dahon. So lakaw sa ako guys adto ko sa balay sa mama kay magkuan ko guys, magkuha lagi ko og kamunggay og kana na ang tangad og sibuyas dahonan. Takit salaman dito guys kay ari ko agi sa kusina sang mother. Hi guys, dinimi sa likod guys, daghan kadjug passion fruit guys nangatagak pero dili pa kasyo hilo kan green pa guys pero pwede na ni guys pwede naman niya to kuanon kanang gimuong juice. Daghan kayo guys nangatagak wakon mamuwak naman mi guys kay kanang kuton mangguni sa kutkuton mangguni sa mga kabo guys, mga langgam ha guys. Oh sagbot kayo ang likod guys kay kanilaging sigig uwan wa na hinlo basin pohon guys, lugaran na po ni namo hinluan kay prasang sagbutan na guys. Tagas kayo guan, tagas kayo ka ng mga sagbot. Wala siya hinlo guys, wala kayo sagbot kaya guys. Oh ay may uban ko na sayang guys kay di tiwasugkot-kot sa mga langga, mga tagak lang na guys. Oh aroy na guys na mo passion fruit murag napaadto pero madto sa misa among daan nga garden guys. Alisab di aman si sabi-sabi hong kauban dala na hay sa di si Sabo ang iya ag usa ka kaluha, ang iyang usa ka twin wala pa jud din taon na maayo guys, luoy kayo pero basin og maayo na oh hinay wala magpitpilit siya ka na bi isa to sa ning kuanon kay sakit ra ba na wala magpitpilit ka na sab isa ka sab kasabay kay mo mama sab sig mga tol ka sab. Di ami guys uga gisut-suot ng doon sabi na rin kasagbutan. Samo ang daan nga garden ni guys na nilabong na anira kasab ayub anira ka tong lingkod o kanang tungtong ayan na kapuyo dali ri sibog kidaghan na kajuguan guys sagbot, kidaghan na kajug sagbot among garden na agamuang mga kuan guys. Oh mga ano kanang kamugay mga tagas na kaayo kinahanglan na siya putlon. Tanawon mo guys ha unsa kasagbuta guys. So una dining dapita guys dahay ubihan ni mother ja mo ni hong garden ani na mga tanom ani nga aning dapita guys na ay pipino ninha ana guys dapita dahay kanang ukra. Karon mo na ni siya ang sitwasyon sa garden amo guys na sagbot na kaayo unja hinganhi ko guys kay manguha lagi ko og daghan kay gibihibi guys manguha ko og kanang kuan ana ra kasaba ahong ibto na laman ni agaw ang sibuyas dahonan guys. Dia mao na lang jud ni nagpabilin guys sa ang tanom mao na laman ang ibton guys kay wa man siya natiman guys, di naman matabang kay perti namang daghana sa ug sa kuan pa makahiya sa Tagalog pa makahiya diri sa mga hibi-hibi kanibang mga na sakit kaayo guys kay tunukon man siya. So aho na laman ning ibto nagaho ang kanang
Agoy kasakit. Naman gud siya na naputol guys. Muturok na siya. Ako na laman ning kuauning ang sibuyas. Kay sayang naniwang man siya guys. Basta di matiman lagi. Maniwang na lamang gikuha guys oh. Unya karon muha pa ko og kuan naragang tanom nga kuan guys oh. Muni hong tanom nga kuan kanang tangad na kuan sila kabuok. Upat man ni ka punuan ang gitanom guys. Nara buhi man gihapon mo lagi na kinalan pa ni mag kuan na pud mi ani maga amo na pud ning asikasuhon ning amo garden nga gamay. Dag pa ni mama oh. Ang nagpabili na lang guys kaning mga kuan tangad. Nya nay balanghoy ni mother. Ang dagko nagbalanghoy ni mama. Diya ang mga kuan guys. Muna yung mga balanghoy ni motherhood. Diya ang amuang mga kamunggay, mga habog ayo guys oh. Saan naman rin ako pagkuha? Inikuha no ani guys, mga kuan ni guys, mga kanang mga bali. Diya mo naghuang mga tangad. Sab hawiri sa sab. Kana lang ani ka sab. Hawiri ana ha. Uy namatagak. Hawiri sa kamako kamunggay sab. Magwa po kog tangad. Kanina lamang ari na lang ko sa bag-o mo kuha. Kuha guys. Uy kay kanang kuan. Kanang ugadto ko didto sa kuan guys, itong upikas nga pinakadaan na mo nga tangad. Daghan na kay hibi-hibi guys, sakit kayo idong adto. Ani na lang ko, at least nakakuha na ko sang tanom. Na adyo kay anihon guys, basta magkugip kag garden. Kanira guys, oy. Dara guys. Ka pa makasab. Kapit na sab. Kuha ko kuan ka sab. Di ka sab. Ani na lang ko kuha og kuan kamunggay. Habog man. Aray ko sakita. Ano ba yan? Put pasabot guys kung mamuwak na ang kamunggay. Diya manguan. Muwak niya mamunga. Pasabot na siya guys nga. Ay! Tigul its na. Tigul na ang kamunggay. Balinta guys kay nay mubo nga makaya ra. Isang ron. Nay ni kalitog tingog. Dara guys oh. Muntag sayo pa guys pero taas nag init awadlaw. Karon guys gakuan pa ang kamunggay na ga moist at sakto rin yung kamunggay biyari sabi ako nulo ikaw na kaw ambil na ko daan ni ikaw na kaw hinay ha bantay tay sa gilakwan tay sa gilakwan. Naisab sagbuta ka dyan mo agianan guys hinay ha tisa wutsa agi dito oh hinay Ginoo ko Lord ato na nang baliko ng atong passion fruit kay kuan man na kanang ang kay kuan man huyang man agkuan kanang bilao nga gisudlan. Isus na imong kuan. Sagbutan na kadto to oy.
Sabi, usos si mong kuan. Hear me na guys, sa balay. Gusto nang ibutang ang kamunggay guys. Ug, na lang giibot ang kuan gangoy. Ag kanang Bombay, Bombay. Sibuyas dahunan. Kay kinilaging kuan kanana ang kuanta. Wanay timan ng garden guys, kay sige lagi kuan po diri guys. Uy, para pila na pa kaadlaw nga sige init, pero ingon nila guys nga mag-init na kuno pud kaayo. Hagod, mora na tanan. Sige ingon ba eh? Itong kumpit pa nga puwa. Kana? Ano ka di ay? Eh, grabe, sa to eh. Nagasa kayo mga kuan kamunggay. Kuan ang kamunggay adto kanana ang uwang na ba kayo? Uwang na kay uwang na nagasa kayo buwak na bunga. Palitan niyo kwa ato ng bibyan o. Una manggut. Kuhan no gabi ipapalit mo kuan. Kaon ninyo. Kung kaulos na ato yung kaon. Ilapay namin. Ang ay ninunong niya ay. Ako ayaw lagi kay sayang. Mura nang pila lang ipag-ununan na. Ay kadiyot ra kay na. Sayang kaayo. May na lang na sa mga iro. Kaway sudan. Good na. Sabaw sa ko sa one guys sa kanang isda kanang lambay ug kinason ug naay tulo ka buok day tulo ka buok nga kuan guys kanana ang tulo ka buok pasayan. May na lang nakasudan pod. Kasudan food. Mag-andam sa kusang mga lamas. Lamas. Una ng mga kinasun kuan gang. Lagi. Ang krab kay buwan mo na anak. Patuturan gamay mo para mo. Luto siya. Oo, ito yung mga cook. Sige, ingon good ay dugaya ka. O kag mga isda mo magumay man og di po mo paano. Wa ko tawo na ko dugaya. Good morning, Bibi. Good morning, Bibi.
Huwag mo kumaw na. Wala. Kasi ano? Okay, di lasik. Magubo pa. Magluto si Mama sa fish today. Uh-oh. Uy, kamatis no ang ano. Ano yung lukban? Ang kamunggay ka. Ano ba? Sulod na tag si kani mo? Si Orky. Papa. Mama ni Papa. Ang bibi na mo. Tani ako Hello, wow. Eat ka na, bibi. Alibi. Uy, Ala. pagsuot na to. Luta si Orky bibi. Oy. Na na si Kiondoy. Bye-bye guys. Kuno. Ako lang nagot anda po. Bye-bye si... Anda? Nababay ni Babay Kiondoy. ko hindi. Saan tayo paka? Layo mo to. Diyon ako Hindi ka malimot ng anda. Hindi ko siya katiin mo nga mama. Ito tag-anda. ba. Hindi ko na magmotor. Kay magbandra ko nota. Hindi ka malimot ng anda, be. At ito tag-anda mama. Pa. Kita magmotor, magbandra. Eh, hindi magmotor si Bibi. Kay magbandra. Oh. Bandi, ay. May tayo magpabugno po kakanon kang. Eh, haron. Lamig ditso-ditso ang kaon. Itong bandihado. Yummy. Yummy. Kaya Diyan po ba, mi yummy para sa among Pero kiro. Na po mi ang mga buko guys ang giunon. Kinang kinuha sa kuan guys ba sa para sa amo ang kinilaw. Oh. Nag mga buko hindi Mali. unon para sa mga ilo guys kay ilabay mo ta guys. Sayang man. May nalaman sa mga ilo. Mana, luto na ang gamuang para sa kiro guys. Pa, nakita ka. Okay. Luto na ang atong isira na hanggang bigyan mo. Agi ko. Naluto na ang among para sa iro. Ato hinagawas be. Di labta ni Isi ha. Kay init ni Se. Amani na, amani bukas. Para na sa iro. Agoy, na iring niya. Ha? Para na sa manok. Itagaan mo na kung manok. Kay nangaon man. Ay nangayon Ikaw, man sila. pantulito ka. Patanga pangatagaw. Ikaw pang panawag sa pantabang ipapakaw, panawag sa mga manok. Dila, ako ba naging manukang kay dili lagi mudungan ni. Pamita, ano pagkaon. Kanang kuan ba, katong kana sila mo kanunay man mo anhi, dinhi, ngayo pagkaon. Doon dyan na ka ng pution. Munay kanunay no, magagaan kay murong man punay mo doon dire. Siguro ka. Gamas ay kuan sa tuang. Kuan guys. Kana na ang tinula. Tinula sa buntag. Tinula sa buntag. Ang ating tinula nga kinakusgan. Ang ating tinula
ulam. Walay tik-tik. Hoy, tik-tik. Tuwa, nangita na sila pagkaon, bibi. Ba mo balik na to, bi. Tinula sa buntag. Basing ganahan si tata, ni bibi. Kagaag sabaw si tata. Gamay rag sabaw, guys. Kaya di man na nga to ang lutuon. Gamay raman. Gamay raman ang ato ang kuan, guys. Ang ato ang lutuon. So, gamay ra po na to ang sabaw, guys. Basta kalsada sa titik. Guys, ano nang ilunod. Yan na, guys. Nasa unahon. O, mga kani. Agatong lambay. Kalami. O gato ang aninikad nga unom kabuok. Ito siya itong iuna, guys. Kay need siya nga maluto dyan sa ilawom. Nasa siya, guys. Lamiak kayo, guys. Oh, presko kayo. Fresh ang ako ang sudan ngayon. Fresh na fresh. Isa ni 100 jam. Pila ang palit o daw. Pila. Lima, segunta. Mga tanong. At anang ilunod, agato ang pinakalas na. Ay, nag-usi. Ago, pinambak buhi pa, guys. Buhi pa, guys. Higop sa babaeng. Yan na, oy. Lagi. Saan ni Ashel? Oh, dako ra bago. Oy. Sarap-sarap naman. Sarap-sarap gadud. Ulam. Sus, ang... Ano? Bihod Bihod ko. Awas ng ano. Sige na. Ito na lang. Ang bihod ba, oh? Sus. Tamuka, Ano oy. nang iasindan? Iasin ra, oy. Yan na, bitin-bitin. Sina. Ang tabo na na. Tabuni sa sana para. Tabuni kita para mo. Kuha na kainit kin. Kung ngaan kay mulawas. Mawas man, no. Takob na takob. Oh. Lagi na na ko rin. Bantay ha. Di ba si mawas? Pero, kapag daw pumunta sila sa lock-up dyan, ng police station. Oo, nga. Kinsa may dapat-dapat at pagkataon. Naman master na ako Hindi, lamay lang lagi ko noong nga ay makuan, mabaya din sila ng kabuok. Wadyo kay bauntong si Gerald Ron? Ang tawagan, Balos-los man ni si. nagpapag ka ng kuan, yung cellphone, naka-airplane mode, naka-permit. Kamu ka Gerald ay. Sabi, Di na ko ako tawon. Ganggalan yan ang kuan gang. Katubi tong tungtunganan baka doon ay butang atong tungtunganan. Manana oy. Tuma. Pag nga una ato dito. Pero kanang 80,000 nakita ko.